matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawas sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Pizza 31 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa itong mga balita, Iligan City Water Works System ayohon ang gaagas sa fuentes mga konsumante sa tubig, giabisuhan nga magpundo og tubig. CSWD mihimo og informative session sa mga persons deprived of liberty. Sa kauluhan, upat ka mga Pinoy nga nawala sa Myanmar dala sa kusog nga linog, padayon pang gipangita. Duterte naghangyo sa mga suporter nga dili mag-apil-apil sa kaso nini sa International Criminal Court. Mga researcher sa UP nakahimo og herbal nga tablita batok sa diabetes gamit ang tanamang tambal sa Pilipinas. Sa gawas sa nasod, China gipamahayag nga dili gikan sa ilang laboratorio ang COVID-19. Balita sa kinabuhing Kristohanon, libuan ka mga Kristohanon sa India nagprotesta tungod sa anti-conversion law. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, mopahigayon og emergency repair ang waterworks system sa leakage sa tubo nga nasa Fuentes, Barangay Mara Cristina, sakop din Dakbayan Siligan karong Abril 2 adlaw nga Miyerkules. Dungan niini ang pagpahunong sa aga sa tubig gikan sa alas 8 sa buntag paingon sa alas 5 sa hapon. Apektado ang mga area sa System 2 nga mao ang Tunggo, St. Michael's Heights, Mercies Heights, Dios Caritas Village, Highland Resort sa Barangay Buruon, Fuentes, Sawali, Barangay Mara Cristina, Barangay Tomas Cabili, Sayons, Steltown, Bayanihan Village, Barangay Santa Elena, Camagüey Highway, paingon sa Liuts Compound, Carbide Village, Ubhay, sa Barangay Tubod, part of Sildran Village, part of Barangay Tubod, part of Barangay Mayahay, ubang parte sa Barangay Poblasyon, Aguinaldo Extension, Badillo Street, Rojas Avenue, pahibalo sa Iligan City Waterworks System sa mga konsumante nga apektado nini nga magpundo daan og tubig sa limpyo nga sudlanan. Mahimong sayo ang pagbalik sa supply sa tubig kung walay makitang mga aberya. Gituduan sa mga sakop sa City Social, Welfare and Development ang mga persons deprived of liberty. Mahitungod sa mga programa nga panginabuhian, skills training, psychosocial support, reintegration assistance, legal aid o health services aron matabangan sila sa pagpangandam sa ilang pagbalik sa gawas human sa ilang pagkabilanggo. Kini human sa gipahigayon nga informative session alang sa person deprived of liberty, PDL. Ang buhatan sa City Social Welfare and Development kauban ang Iligan Bureau of Correction Facility. Tumong sa CSWD,
nga magpasabot sa mga PDLs nga dili babag ang ilaang pagkabilanggo aron makabot nila ang ilaang pagbag-o kon kabag-uhan og panghinaot nga pinaagi sa ilaang gipaambit nga mga impormasyon. Makahatag kini og dakong paglaom nga mahimong muuswag ang ilang kaugalingon og pamuyo sa ilaang paggawas gikan sa bilangguan. Nagpabilin nga wala pa matumbok ang nahimutangan sa upat ka mga Pilipino sa Myanmar human ang pag-igo sa 7.7 magnitude nga linog niadtong Biyernes, Marso 28. Sumala pa sa opisyal sa Department of Foreign Affairs sa usa ka pamahayag gisulti ni DFA Undersecretary Eduardo De Viga nga duha sa mga nawalang Pilipino usa ka magtiayon nga nanimuyo sa building nga nahugno tungod sa linog. Gikumpirmar usab sa ahensya nga ang tanang mga nawalang Pilipino susamang mga profesional lakip ang mga magtutudlo og mga empleyado sa opisina. Dugang pa ni De Viga nga nangayo na usab og hinabang ang Myanmar sa laing nasod tungod kay kagahapon Domingo, Marso 30, misaka ng ihap sa mga namatay ngadto sa 1,600 ka mga tao. Sa usa ka post sa Facebook, gisulti sa Philippine Embassy sa Yangon nga padayon nilang gipahigayon ang welfare check alang sa mga apektadong Pilipino. Naghatag na usab sila og pasidaan mahitungod sa posibleng aftershocks o pagpadayag sa ilaang kaandam nga maghatag og hinabang. Sumala pa samtang nagplano ang embahada nga magpadala og team sa Mandalay aron nga mapahigayon og on the ground assessment og direktang welfare check. Maghatag usab kini og mga ayuda sama sa nag-unang panginahanglan og posibleng ruta sa repatriation. Alang sa mga emergency, mamahimong mutawag sa embahada sa pamaagi sa Assistance to National Hotline sa +95 998 521 0991 o sa mga official Philippine Embassy sa Myanmar Facebook Messenger. Gihangyo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa iyaang mga tigsuporta nga dili na mag-apil-apil sa iyang kaso sa International Criminal Court. Sumala pa kang Vice President Sara Duterte sa usa ka pamahayag gisulti ni Vice President Sara nga kini mao ang mensahe sa iyang amahan nga gipadangat sa iyang mga abogado tungod kay wala sila magkita niadtong Marso 28. Sumala pa kang Sara gisulti sa kanhi Presidente nga ang iyang legal team ug ang korte ang angayang nga moatubang sa mga proseso sa kaso nga walay sobra og walay kulang nga impluwensya gikan sa gawas. Gilakbitan usab ni former President Rodrigo Duterte nga dili na lamang pagaisgutan ang kaso sa publiko, ilabi na ang mahitungod sa mga complainant sa ICC. Isip alternatibo, gidasig ni Presidente kon kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang iyang mga tigsuporta nga mutabang sa mga kandidato sa PDP laban sa nagsigamot nga piniliay sa Mayo. Samtang gisulti usab ni Vice President Sara nga adunay mga nakatakdang rally unta ang iyang amahan alang sa mga kandidato apan pakyas kini human siya giaresto o gisurrender sa ICC niadtong Marso 11 mo'y usa sa hinungdan nga dili na siya makapangampanya. Si Duterte ang kasamtangang anaa sa kustodiya sa ICC tungod sa kasong crimes against humanity kalabot sa mga pagsupak sa tawhanong katungod sa ilalom sa iyang kanhi administrasyon. Nakahimo og herbal nga tablita ang mga researcher sa University of the Philippines UP batok sa diabetes gamit ang mga nag-unang compound gikan sa mga tanamang tambal nga makit-an dinhi sa Pilipinas. Mamahimong available sa merkado ang invention sa giatubang tanyag o baratong alternatibo nga pagpanambal alang sa diabetes. Sa ilalom sa Tuklas Lunas program sa universidad, ang naasong herbal nga hinimo sa tablita ang makatabang sa pag-regulate sa sugar sa dugo o makatabang usab nga malikayan ang pagtaas sa blood sugar nga mamahimong magdala og mga komplikasyon. Ang nasong tambal mao ang gimugna sa talagsaong sangkap sama sa cardiac glycosides, saponins
flavonoids, alkaloids o tannins. Dugang pa sa mga pag-usisa nga ang ilang produkto ang mamahimong makapugong sa pagtaas sa glucose sa panglawas sa tao kapin sa 50% nga natabangan na sa ang mga Pilipinong pasyente. Nasayran nga ang diabetes ang usa sa mga nagunang hinungdan sa pagkamatay sa mga Pilipino kung asa gastos sa mga tambal ang kasagarang mahal og dili angayang kung dili kayang paliton sa mga kabos. Ang naasoing sakit ang nanginhanglan og malungtarong pagpanambal og insaktong pagatiman apan tungod sa kataas sa presyo sa mga tambal, daghan sa mga Pilipinong adunay diabetes ang maglisod nga makabayad alang sa ilaang mga panginhanglan sa panglawas. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag sa nasod sa China nga ang leak nga hinungdan sa pagkatak sa COVID-19 dili gayud gikan sa ilang laboratorio sa Wuhan. Kining gipamahayag ni Chinese Foreign Minister Mao Ning human nga gisalikway nila ang taho nga gikan sa German intelligence nga nagsulti nga gikan kining virus research sa Wuhan. Dugang pa ni Ning nga ang sinugdanan sa COVID-19 mahukman lamang sa mga eksperto sa science. Gitawag usab ang taho nga political manipulation aron tabunan ang tinuod nga isyu kabahin sa COVID-19. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, malinaong nagprotesta ang haduol sa 200,000 ka mga Kristohanon sa Arunachal Pradesh sa nasod sa India. Kini nagprotesta tubag sa plano sa estado nga magpatuman og anti-conversion law nga wala gipatuman sulod sa 45 ka tuig. Ang nasong estado gikataho nga gipuy-an sa mga Kristohanon apan partido sa Hindu nationalist ang nagdumala. Katuyuan sa mga Kristohanon nga dili maigo sa balaod ang kagawasan sa pagsimba o panagtigom sa mga katawhan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang easterlies may makapiktar sa nasod nga Pilipinon. Ang Palawan, Eastern Visayas, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Quezon, Dinagat Island, og Surigao del Norte, Batanes, Metro Manila og ang ubang bahin sa nasod. Ama kasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, ilabi na dapit sa kahaponon og sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa low pressure area og easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:53 ug mosahapon niya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar, Kabisaya, Nonay B. Magpasalamat ug maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.